Guys, nang dadakma kami ng palaka. Na? Nala. Okay, so nang dadakma kami ng palaka. Kami pa bumaba. Guys. Up. Guys. Meron. Ana. Takal. Hoy. Ana. Dato na. Brad, dinala datalikod. Ajinala datalikod. Gawa na at ano rumor da. Bon. Dah, no. Nah. Yan di nga na bedekak okay na sigarilyaw. Pudot.
Meron. Ang dami na natin nakuha. Tayo sa pa yan. Yan. Mga talon-talon na. Diyan. Ay. Diyan, meron. Laki. Siyam. Kung sinasinawan, no? Yeso, palaka. Ayun, ang aming busis na dyan, ah. Dugay, mga sayan. Nanganin. Nilan niya. Uy. Ayun ang okay ni Nam. Visit ka. Kagagurot ka, visit. Wala namin, malaki na. Diyan. Takli. Mahal kita! Naginang nyayang tukol. One down! Nahulog! Visit. Baragan! Hulog pa ako, guys. Visit. Baragan! Paro-paro G! Ay. Sumangad. Parang man. Kamahitin sila natin. Gatada. Buwis buhay aja oh. Ano? Nadapa. Kani tan. Yan. Ala. Nakuha guys. Ang laki. Tingnan ang kuha natin, Brad. Yan na, dami na. Ang dami na oh. Sana all. Oh, mga guys, ang laki, oh. Oh, laki. Ini. Dabi ay. Yun. Dabi din. Yes. Mira. Ngawan na dyan ni.
Custom. Sardangan na ngayon. Bukaw. Mas nawala. Bilis. Hindi na tayo. Ron. Yun, dami na. Guys. Native. Puro Philippine frog. Native. Yun, kamprag. Kaji yung Malberek. Bunga. Guys, kung alam nyo tong prutas to, mulberry yan guys. Ayan o. Laki ng puno. Yan ang magnakaw ng mga Tikman natin. Ano guys o. Yan. Mulberry yan. Uy, may ginagawan dyan ah. Ayan o, mga salarin o. Yun, isa pa. Hindi sala rin to. Ang asim. Mas masarap yung guys, yung itim. Ikaw pareha lang. So guys, itong matamis, itong itim. So yun ang matamis, yung itim. guys, marami dito. Yun o. Yun guys. Yun. Yun. Hinahabol ah. Ano? Okay, Mike. Wait. Yeah, by the way. Palakang ahas. Hindi na uulam yun guys. Dali. Antay. Dali. Guys, oh. Good size na yan, native yan eh. Itong masarap guys. Mas masarap to kaysa dun sa bullfrog. Ito yung original na Philippine frog. Yung mga bullfrog yun yung invasive, mga Chinese invasive frog. Kaso wala pa kami nakuhang ganun. Ito. Kaya good size na rin to. So guys, so mga invasive din to. Mga kamprag. Hindi kasi kinaka... Ayan guys, so tuwakulag yan sa Ilocano. Palakang ahas. Mas nang ilaw dun. Tukak. Ano? Ala.
Laki. Yung. Ayan, kakang. So guys, oh. Native. Yung Philippine frog. Oh. May kamamay. Philippine frog. Dami na, madami na. Ano? Oh. Sarap yan. Talon. Tinola. Sayang git. Chay. Dinigtakon. Brad. May nakabulos. Laki. Laki yun. Ito yung Chinese invasive. Kinakain niya kasi yung mga mga native na Philippine frog. Good size na din to. Ito naman yung palakang bato. Yan. Palakang bato yan guys. O bat-batog. Pilat naman si Ilocano. Guys, ito na. Lulutuin namin mamaya. Basta mamahal. Ito yung nahuli namin. Oh. Ito yung Chinese bullfrog. Invasive yan. Kinakain yung mga native. Timba dito. Nagtambay kan sa Jai. First blood. Tata Brad, may kaadam na na. May. Paya. Guys, yung native kasi kahit di na tanggalin yung balat. Kapay. Damay na may di sumali may kuntang gunam buang tan yay Ini yang kabel ini. Ini kamu tadi tinggal. nalaw ko ang tot bayam tuwa ko Mana ngitip ni kan ni nalaw eh. Ini pinakalayan. Kumod. Dini ko, dini ko. Kuma. Ito mga kami. Hindi sa mga gamin dyan na. patay Di kami lagi gigid kalsada. patay Kaya yung mic. Ninayunan mi lang yika. Di na alam pwede di na minsan nga eh. Di kakadwa mi da pa. wow vlogger so ada piok dia subat okay piok patay hindi jay ko na Paano makasahod? Ha. First blood. no cek mayamang ka do abal ilukaw stana naong din kinalak ni tanan Itimek lang kita murdog na taulog ng bitoka. Kastana niya kagamat. saga-saga pa Pakasaka na kabutseng. Mga spinning. Yan. Amazing. Sa bawal niya. Ito yung masarap guys. Oh. Itlog. ya tibili pa di Terus kayak what? Terus mo. Tingnan may bangin. Ikaw bangit. ya iyo Baik. Di man naging. Ini bepay takam ko. lagi nak nak Di man nag. ngapag dito pa ay Kanya tukol sa akin ah. Nabang manong kilo na ta. May sa ilaw. Nagtambling nga pa itatay ka ng magko di may isa. Luwag basa ako na eh. Charibit ka ba sit dito ka? nitik pa ilay mayaman Itong masarap guys. Oh. Native. mayaman ano ko ba niya Nagala lang. Nagala ko pa rin siya. ano kita ipa man ay
Diyan tiko, di jad dati malbiri na dyan. Ay. Minta ko dyan. Magtantay marana niya, nagsamot dyan. Puso na ako. Diyan hindi kisman na. Oh, di ko na ini. Wala diyaw. Tama na. Katik-katin ko ma. Dami ko na. Mas, ang pagbabalik. Kiwot. Ay, inog, ubitaw. Gana naman. Tangnay. Luwa. Sa gawin ako tayo. Dagang bigat. Tao, kanin kayo ka. Biragig lang kayo. Sa bagiyaw. Iniwat yaw. Nakatunggoy. Tao, buitak ko. Disclaimer guys. Mga tropa. Pasintabi sa mga ano. Saka-saka may. Sabi oh. Sarap nito, tinula. Nga, bultunan. Manay. Ganata ka mo gam. Tayo dua. Nakapayo. Hindi ko yan. Guming suy. Kitaan sa ako. Yes, yung tamang paglinis oh. Tanggalin yung bituka. Yung itlog hindi, tsaka yung taba. Ito yung taba oh. Yung kulay dilaw. Pero wala kayang duhang naram. Nagtag? Ni? Apa ba tayo? Mana ba dinabartag sulang? Nagtag? Diyan sino naman na? Nagtag tayo kay na. Saka ba dinabartag? Saka ba dinabartag? Kuhaan tayo. Bon, dinabartag. Tayo. Nakasang samput ko. Saan? Mga galaw-galaw pa. Pwede ito kilawin. Brad, Yan? Kari-kari. kilawin natin. Kari-kari. Oh, chicken curry pack. Hindi pala kang curry. Chicken curry pack. Basta may pack. Frog curry yan, hindi chicken curry. Kuna rin nga tayo. Dito na lang mga May utang mga lumabang kabayo. Pwede nga. Yung kapatid. Magkamukha. Nari na talaga. Hindi matama natin yung kakal. Nakamutan na sa minuto. bus na. Wala kang bakla lagi. Si Danda ka. Ayun, piniminin ko na. Mas turog. Galak pa Ricardo, Jai. Singar ka daw. Bitsin nga yung magic sarap. Kunting ko. Hindi ka naman nakatay. May kinanay ng biyag. Ha? Minggaw niya. Katapos sali ah. Katapos sa'yo. Oh, bisay day. Sino nga ta? Katapos sa'yo. Minggaw. Mix. Bisay day mo. Katapos sa'yo minggaw. Hindi na lang daw. Tang na eh. Hindi ko mataya. Ba't ka daw? Kulang. Takul na yun. Ang laking native guys oh. Sige ka lang pala ako. Tanay na pala ako. Philippine frog. Yung Philippine frog guys. Sumat guys. Wait, malak pa pagtanay maturtutan na eh. Nabaro ko. Huwag ko liwag ka. Ang malagtudom ni. Kasi mo. Huwag ko liwag ko dyan. Wait Ito yung Chinese bullfrog. Ginipe. Mga invasive na yun guys. Sisig daw yung garbis ni ba. Nakain nila itong mga to. Gay kaliban. Ha? Kaliban. Ganito yung kinakain ng mga Chinese bullfrog. Mga native. Kaya nauubos. Dalawang lang. Itong lang native nito. 1.5 mga singgan. Laki. Sanatan. Tamo pa yan. May sarap. Nga. Ayan. Yan yung Chinese bullfrog. Bulbudan. Niya tayo eh. Di ong. Pilat. Alingaw. Hindi masaya yun. Laki. Grabe oh. Kabrad, niya. Sarap na mata. Sarap. Ang dami itlog. Ha? Hindi naman yan. Ay, maribalik pa yun. Kasi di kami matiday. Pumpun mo di tricycle. Yun. Grabe oh. Ba't mo tinanggal yung balat? Bago yun. Bago yun. Sarap niya no. Taba-taba. Tabay. Naka-on natin ngayon. Nilulungay. Taba. Talaga nas pinagin nga. Yun na yung pinakamasarap guys. Yun. Yung itlog. Baga dapat wajay. Ano? Grabe oh. Ito yung Chinese bullfrog. Laki. Kalitan. Kari-kari. Kari-kari ba? Update namin kayo mamaya. Guys, tinula.
Tinulang palaka. Ano, may balat pa. Masarap dyan oh, yung may itlog. Uy, kamasin mo. Lagyan natin ng asin. Uy, lagay ko na eh. Tinulang palaka na may ampalaya. Kulang pa. Sakto, alas di sa maluto. Hindi ba kali may gadulan? Ampalaya at saka sili. Yarot lang ko na kaya. Ano lang? Ramanan dapat. Yun. Lagyan na natin. Nasa pang muna. Isang palayo ka. Simula ka. Kaya pagburek lang gaya mga to eh. Tinulang palaka na may ampalaya. Tsaka daon ng sili. Luto na guys. My God. Partukan na kung pinyam na tingay. Guys, kain. Inuman na. Imas. Naimas. Gusto yung minumag. Isa lang ngayon ko taon, may busatan. May dalang ka na eh. Tayo na eh. May dalang ka na eh. Tayo ko na eh. Umbit nito. Tenda ay dali. Dabulan ni. Sarap ng palaka guys. Nabigat na kuya na anak Exotic food. pala na kuya lang. Bagag todo brad. Uy, ada ba yun na? Dabagyo na duwa. Wah, lumabas na tatay. Oh, mana dyan lumabas, 5 sao. Yum. Oh, bumalan di ba yun? Oh. Nagpaka-stipid yung may isa na, hindi pa nagdamag pa niya. Nandito yung Santa Maria, mga narag. Doon, mga narag. Sarap. Yan ang masarap oh. Hindi namin nakalagay 30 ko, happy kulit ko. Biyaski, ano yan, sabon na. Kasi gano'n ka na raod. Dahil. Wala. Kani ay. Sigarilyo ko ha, later. Suna, nagyan out. Kata merinder jay dunat. Ibagam jay ko na lang daw. Ano ba ba? Hindi na rin kayo si kami, gawas kami nagawa, sa magayaan. Eh, Daw dayaw. daw. Baka pagkapasan nyo dyan, naldawan tumira kami manan. Kasi hindi dyan manan. Ah, para daw mo na. Naldawan dyan. Jabar, grow merinder din na yung dunat dua. Yung mga nading ko, Nawal. social pa yung mga nadya, dyan na yan. Di pa yung tilumihan. May yung disisig. Ano ba?